Good evening, mga palangga. Ngitip kayo. Maglabog ni basura sa labas. Human na mamig trabaho. It's time to throw garbage outside. Wala na suga. Gipalong nagsuga. Kaya nasuko ang tigulang. Gabi na daw kaayo. Open the gate. Yan, labog basura. Yola sobre. Labog ng basura. Ay, Wen! Sorry! Open! Yala. 1, 2. Oh! My God. Ya Ramadan. Kana nga mga balay, puro na anak sa ako. Sa tiguang. Isuon sa ako amo. Look at the village. Mingaw kaayo, walay mga tao. Frame mo gawas kay humanamig trabaho. It's time to gala-gala outside. Hi! Sabi hi! Bye! Let's say bye! When in desire! Ako mga kauban, puro utopia. Wahed Christian, Wahed Muslim. Wahed Christian, Wahed Muslim. Oh, mana yung mga bahay diri oh. Dili hadlok man kay linaw man diri. Mga anak sa tiguang puro pulis. Muna siya oh. Baryo man ni guys. Baryo ni siya mga palangga, layo mi sa city. Ug modong mig Abu Dhabi 2.5 hours ang biyahe. Look at wide hello. Hayag kay lang kalsada, highway na siya diha. Shupti? Ah? Ay malum Arabic. Sure. Trying hard magsalita ng Arabic. Oh. Highway na siya diha. Padong may dito. Mag-walking kami. Pa-relax ba? Pawala sa stress kakapoy sa trabaho. No, mga kauban ako. Ano sila? Ano ko sada hayag ayo oh. Dili hadlok. Ano sa video? Basta og gabi sa gani gabi palangga og nako diri sa baryo Kalif man siya diri Kalba Fujairah, United Arab Emirates. Kana siya oh, kuryente. Kuryente ni siya, kuryente. Sulod niya da kuryente storage. Ano siya? Suri-suri mi. Pili yung suri gabi eh. Ano siya oh. Ano yung mga bay. Di klaro. Highway. Dagan suga. Pag-abot na ko dire, first time ko dire, gagmay pa kay mga balay. Puro pa ni diya mga stockpile. Hayag kayo ay lang hayag ano. Hi! Ang mga kauban na
Nag-video pa sila. Mag-save ko og mga video kay hapit na ra ba ko mulaya sa nidapita. May na lang ako itanawon. Oh, mo na siya diri. Mga balay diri na mo pa mga tanom. Bisag init kaayo. Ang kauban ako YouTube ya. Oh. Mingaw kaayo, linaw kaayo, ay mga tambay. Di pa rin sa Philippines. Dagang tambay. Uy. Masya. Hayo kayo. Lamin tagin Philippines na hanipod no. Haya. Dili hadlok ilakaw. Mani siya diri. Gabira ko makalugar og video kay buntag. Yung dili malakaw. Bisi may buntag. Mana diri mga balay. Di rat ngit-ngit na. Highway na siya di highway. Na siya. Highway. Linaw kaayo no? Hapsay kaayo. Boy banha. Sakyanan ra. Dire, pwede dili ko magpurong sa dito ko squat. Purong ko di pwede makita kong buhok. Dili way kurat mga tao, bisag mga lokal. Pero depende ra pud sa amo. Kani siya oh. Christian man ni siya. Hi Bella. Hi Bella. Mapis ma. Hi Aisha. Madlok nag-video. Musti ni madlok og video. Ano balay oh. Agoy! Sa Fisyo ka! Ano siya balay diri. Burag mga hantid. Burag hantid house. Mapi light. Hi Bella. Hi. Pamain ni siya, pamain. Pamain. Mapi real. Pamain. TV real. Christian siya pero dili Catholic. Siya hindi regional Bella? Protestant. Protestante. Christian siya pero protestante. Kana siyang gwapa. Gapurong. Gato. Siya gato. Shuf gato. Ah, may pusa daw oh. May dagko kay rin diri ba? Hala siya oh. Madok matubag video. Kalas. Binsir. Makala, subri. Oh, iring oh. Sir, may iring. Oo, iring. Laaw. Yani bu shuf no? Minpi. Ha? Minpi. Sawi video. Sawi vlog. Ana happy Facebook. Page. Maana timeline bas this one page. Asya na ana Safer. Ana mabashop inti. Aisha. Ana kalim shop video. Yala Aisha taalim ini. Mapi kalas. Asya na ana Safer. Ana mapanisit inti. Anta shop. Shop. Tidak yun. Hindi sa badan Facebook pun itu. Ana ma. Mari. Ana mapi friends Utopia base NT. Let's go. Uy. Kalas. Mana? Ma kalas. Naik kahoy tu.
Tina ba? Bishu sa hindi. Ana sawi bejo mina. Sir, baden sir mina. Sir mina? Ya Rabbi la mahelo. Baden sa ya Rabbi. Yara miya mina. Ma fi nasib shifiyum basta. Uli na mi. Kala sabra. Kalas na daw. Uli na mi. Balay oh. Balay na. Balay siya mga langga. Balay. Linaw kayo langga no? Khalas rin din ang bala mo na hindi. Makala sa 50. Mapishop inti. Madog di siya video lagi di siya pa video. Oh net. Sakyan na no. Balay. Siya. Maura to. Bye-bye na. Kaya pauli nami. Till next video. Babus. Masalama mga habibi.